life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. Hello mga katingards! Kamusta? Inautokira ka? Padayon ng taga-banti, naginod lang. Una na to sugdan ang for today's video, mukaw na nata upahan burikat kay dinhi sa barko lawas ang puhunan. Bawal magkasakit kay walay asawa o inahan mo atiman. Og ani ata karon sa angkorenseria kung asa gihulog ang angkla para dili na gyud siya moadto sa lain ba. Sama sa ako ang gugma, mura og barko nga nag-angkla kay bisan unsa ka kusog sa unos andam gyud mo antos. Sa dihang manatag kaon, limpihan, gilapay na to sa basurahan. Kabuutan biya ni niya ay lisod magdaghan. Transition din ta mga amigo. O tora oo. Maong nagsigitag panglingian ning dapita kay nagatik-atik ramanta. Diha gitawagan ako ang tropa aning bahina kay naay tagbot na abot ug mo dikit kay naay toolbox gihatod mga gamit para sa mga loading operations. Kay baluka ang kinabuhi sa barko ilabi na ikaw opisyal ay simple ra mukatawa ra bisag nag-inusara. Magsige na lang pod og ampo. Lord, ayaw pa kusgi ang hangin kay basin mapalit niya siya sa lain. O kung ikaw napalit sa ako ang channel, ayaw pagduha-duha hapaka ang subscribe button, i-all ang notification bell, like, and share para ikaw ay updated sa ako mga bagong uploads. Kay mao kini ang pinakasimpleng pamaagi sa pagpakita ninyo og gugma o suporta dinhi sa ako. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. Ang purpose sa Anchor Watch kung kanusa magbutang og crew members to take lookout duty on a rotation through the night. At ito ay extremely important to avoid collision even at anchor. Ang pinaka-basic na bantayanan sa usa ka opisyal kung nag-anchor watchkeeping ay ang turning o swinging circle sa barko. Og i-follow ang master standing orders, i-check permi ang imong palibot, og ayaw pud kalimot, i-check ang ship's position, mag-display appropriate lights at night, and lastly, i-keep ang constant VHF watch. Nag-atik-atik lang ko ani mga katingards kay medyo nakaluag-luag naman o kay dinhi o kay didto. Lisod jud kaayo ning trabaho sa opisyal, hago kaayo gamay sipyat ay impas. Usahay ra jud makapahayahay kay magsigiman ko og overtime kay short voyages ra man. Unya ay nag-abot sa sweldo, wala gyud lain mahabilin kundi ako ana lang pagkagwapo. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me, but they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things, and they just want you to settle and do the right thing. So get Gigama ko niyang maong video para maka-inspire sa uban nga nangambisyon o pamarko. Kay ang kinabuhi sa barko, sa pamilya layo kaayo sa dili o sa imong gusto mapukus jud ka og trabaho. Ang uban man gud na seaman, himos kaayo og pinarugan kung sa pahambugay ang istoryahan di matabas-tabas malabuan pero dili pud lalim ang nahiaguman sa mga kauban nga ngilad og batasan. Busa antos lang jud ta igsuon. Baangon og padayon, asa ra man ang mga pagsulay ikumpara sa umaabot nga walay katapusang kalipay. O kini usa ka kinasing-kasing na pasalamat sa walay puas na pagsuporta og sa pagtan-aw sa ako ang mga videos. good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't do anything that I wouldn't do. And when you're making money, make sure you don't spend it too soon. Fuck that, I'll do what I wanna do. I got a different path from everyone and that includes you. Who are you to tell me how to live life? In these times it feels like nobody is right, yeah. So I'ma figure out what else we succeed, and then invest all of my time into that and proceed. I need whatever the hell could make me happy, and I don't think you have a clue what could that be. They tell me that I'm never gonna make it.